Hi guys, ay mga kaupa, majubuntag din yung tanan June 30 adlaw Lunes, katapusang Lunes o katapusang adlaw sa June. Da, welcome July na punta. Da, goodbye June. Da, welcome July na pang nga maadyo gihapon ang katong buwan sa July. Genuine peace and healthy kanulay. Musta man mong tanan guys. Ja, kaunay na si tatayo ang si biyahe og Lunes kay coding mo na dyan Lunes. Ta silas gawas nagbuhat sa init kay majugal kini tani agron alas 6. Kay pila naman ka adlaw sa gunson ug uwan. Ja, manjula magdi ra mauwan kay na ba paisay mo init ug buntag sa nakatatag mo uwan. Okay, mula ka lagi mi kay panginahanglan ni Precious wala pod. Even tatamaan ka sa akin yung bunganga mo. Mahaw na demi guys, sagang pamahaw itlog o pandesal. Gadi apoy Arla cheese spread, white cheese. Kasi Precious pod. Kaon po si Japan, itlog og plain yogurt. Okay. Di man po maganing sigara po tagkaluto. Nagplano lagi ko agamong palitan ka na ng bugas nga kuan. Nga brown rice ba? Da kay mahal man di ay. Hindi man siguro po dagyaton da buntag ra sa brown rice og udto. Hapalis yan, nagkahapon din naman kaagluto. Munta ka, tapos whole na anig po kalit ka mo. Saba, di pa dapapod nga rin. Si Precious di pa din sa muangay huwag kanunay luto. Kami man tapag kanunay saging kamuti, bulang mo yung kay ma'am. Nagipod, mangyapon para isiman po gihapon. Saging kamuti, bulang mahal pa matbugas. Mahal palagi sa bugas. Ay, nagkakabugas. Ari na po sa bugas, nga mao lagi po. Nagulungod nung ito ba na? Hindi na, humit na. Ganahan ko dani nga palaman guys kay di si Japarat. Ba si Jag kuan ra ba? Milky and mild taste. Kaya pwede po Precious. A few moments later. Imbes kay mula ka unta meron guys kay mo lagay nami kinahanglan na ni Precious di mapay pagmata kay ning maadyo panahon. So di na lang man di may muda sa nuglakaw sa kay nay mo abot na mo aron nga gamit di pa lalamog. Diya atangan man ito kay dito sa mismong gate kay aron pasod nga ri. Nay ni hatag na mo og mga gamit nga kay kung gikan sa construction site andyan. Finish project naman mo nang mamalhin na pud sila glaing lugar. O nang gamit nga din nila madagi pang bilin dari ihatag na mo o nang di sila manin mamulakaw kaya yung salang pudong oras alangan niting paniudto naman kaya di man pwede ugma kay biyahe naman po sa tatay madyo man karong Lunes kay coding na amas tatay haputon para ba dito kay di ba sa makasud agsak ganan dari di ko rataman sa labasan o nang salamat sa bimulakaw, magandang maadyo ya po panahon ugma po para makalakaw may ugma naghumanta tay biyahe. Diya, tanawan nato unja guys ug sa tong mga gamita. Kay surprise po tong uban. Ug sa tong mga gamita. Kasara ba jud kuno ka iltri nga ban ag mag-deliver. A few moments later.
Grabe inita na pud kamong tuhon na guys. Udag man pud pero igang man kadyo damis gawas ag tambay kay naghuwat mi kay nagkuan na. Nagkarga na di ay ag katong mga gamit nga ihatod dari. Nagkarga na ag lalamog. Pero mga 3 to 4 hours pa siguro ng biyahe kay gikan mas Pampanga. So depende mo pa nas driver ug hanitis sa mulusot ug agianan nga way traffic. Dili ra. Hi. Hi. Umana mo og paniud to. Si Precious kay ni kanog kinilaw nga palidya. Oh, bangan na pa na imong buhok la. Pata tayo pabangan ng buhok kay igang. Hindi ka masingsingot. Ingat mo natang simuda ni. A few moments later. Ron. Kaya yan? Ikot na lang dyan. Ano? Para sila sa ano. Diyan ban guys. Deliver. Ikan ay Pampanga. Saan ba ba yan? Dito lang. Nay, diyan nagkuanay. Asik. Mga driver, kuya. Nasa likod. Merag mga sakjanan. Last 4:52 ni abot na agkuan. Nag-deliver sa mga gamit. Diyan ipakita ninyo guys ano sa mga gamita. Mura mi danig bagong namalhin ubay. Mauni siya guys na yung mga Tupperware, dyan na po yung mga kutsara. Maunti naman po pitaka naman kahay dollar dana. Na mga Tupperware. Ito na kung na ijang mga sinina. Hari po di Tupperware, magamit din na mo na okasyon ginagmay. Diyan na po butane. Data po ito sa manto ka nang anak ba murag kuan po siya. Diyan na po yung mga ingana. Da balde planggana da pa nga ni may mga baso da galon nga nga nilingin tulo ka buo da apoy unsa man ni mura man ni carpet da mga hangir da butang nga naglabgonon da day kaldero nga mako kaadyo daghan na mig kuan nagmagbinignit na da apoy gugagman kaldero di ay na sa duha tulo upat din ni kakaldero dapat dakang kaha na nadyan dakang kaha guys ug magluto ng dahang pansit di naman magkalisadlit sa dyan mga gamayng kaha kanina pintura man kuno ni 16 liters isa man kabalde pintura bugat ug day lamisa ay day kuno ning gipabuhat gipawilding ni tubo man lamisa duha ra ba ni kabuok lamisa? Lamisa guys, kani nga lamisa. Duha ni kabuok ila ginabuhat kuno nila bakal ag tiil. Na bakal. Ga lamig style sa plywood. So baning plywood ha. Dara gisuhulang to taghakot ag isa ning daga na kuno. Gilamoy ra buti pa, ila gipa-snack man. Ang gama dun ni pinaka-highlights guys sa among gihatid karon. Lo may tinapay pa long. Balong. Tiles. Tinapay. Ha? Mga. Lagi ka man is construction site anja murag mga hinusok man siguro ni anja umpod na nga pusa. Nagplanong may nga among simentuhan ang saga nagliki-liki na lagi anja. Timingan mo nga day tiles. So kanina lamay among ibutang. Anja pasalamat pud ako sa among auntie kwanto si Jar guys. First cousin ni nanay. Ito po ko nakabudyo sa ila sa una katong nga ko kagayan ko ka-graduate of high school. Buotan dyan ang auntie haway paglibad. Di mo sa makalugar ug ngari kay naman nagipud sa gi banta dyan. Di man pwede ko mabilin. Oh, ni rin kadto salamat auntie di nagajud may maka ko ano. Wag nang liki na magunay among sag dyan nagplano-plano lagi mista tay nga among binilan nandiyan. Ang timingan man noon nga ija ko numing hatagan. So wa madugali kay wa pa may kapalit og binil. Kay si Precious masudsud naman si dadari ng liki-liki nga sining tugod. Di
pa dyan pang pagwapag i-apil ni auntie. Dahil magko. Consider guys, dispenser. Virgins is defying. A few moments later. Manadamig panihapon guys. Ito nang higda na sila sa si Precious. Ang inatawag na si Precious ang palidi. Ang mo ito naghilagan ka diyang adlaw. Manamig pang pahimutang sa mga gamit nga niabot igan sa Pampanga. Daghang salamat ini Auntie Susan sa iyang Juan kabilin. Pambili na mo muli na siya Cagayan. Daghang salamat na may mga lugang mga gamit na ugma po na mo pa ni arin sultaran kay kon pa piot pa mo pangi arin sa iban lugo sa nasa libutang na salamat yung tanan guys sa inyong may puwas nga pagtanaw pagsuporta sa among kuan channel videos. Hinaot nga namo permisa kay inyong kabaskag sa inyong panglawas. Ang pimutan guys ug mo itong video ko na adlaw. So peace.